Okay, mga igsoon, mao ni ang tubag sa pangutana nga mabasa diha sa Mateo 27:46 nga nagaingon nga ili lama sa baktani nga kung sa ato pa Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. So mao nang ato karong hisgutan kabahin ana nga tekstuha na mas Ginoong si Kristo ingon man siya sa Dios sa Amahan nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Nga matod pa sa Hebrehanon 13:5 nga ang taong matarong dili imgid niya talikdan ni pagbiyaan. Pero nganong si Kristo taong matarong man unya Dios pagyud nganong gibiyaan man siya. So mao nang atong tubagon karon mga igsoon nga mugamit kita og mga pulong nga nakasulat sa Biblia. Unang-una mga igsoon, ang kato nga pag-ingon sa Ginoo nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako, usa kato ka konfirmasyon sa mga tao nga naminaw nga i-confirm niya nga kato nga higayon na natuman na gid iyang misyon. Naghatag katong konfirmasyon nato nga mga katawhan nga ang iyang pag-ingon nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako, nagpasabot lang nga si Jesus gitalikdan sa Ginoo kaya ang makasala talikdan man sa Ginoo kaya ang matarong ra man dili ni talikdan ni pagbiyaan. So natawag ni si Kristo atong higayon na nga dili na matarong makasala na kay gitalikdan na siya sa Dios, di ba? So usa ka konfirmasyon kay mabasa na sa ikaduhang Korinto 5:21. Matod pa sa ikaduhang Korinto 5:21 nga siya kuno nga wala makasinatig sala gihimo ng sad-an tungod og alang kanato. So nagpasabot lamang nga siya nga dili sad-an tungod kay gitubos ta niya sa atong mga kasalanan. Kita gyud ta dapat nga silutan pero tungod kay iyang gitubos gitawag na siya sa Biblia Redeemer. Gitubos ta niya mao na nga siya kuno nga walay sala gihimo na lang sad-an tungod og alang kanato, di ba? So karon kay kung si Kristo sad-an naman. So kung ang tawo nga dili matarong biyaan gi sa Ginoo mao na nga ingon siya Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Tungod kay siya atong higayon na siya na nahimong sad-an. Dili na siya matarong tungod kay ihang giako ang tanan natong mga kasalanan. Tanan nato nga mga pagkadautan, tanan nato nga mga dili matarong ihang giangkon. Mao na nga siya nga dili sad-an himo na nung sad-an tungod og alang kanato. So mao nang gitalikdan sa Ginoo. So konfirmasyon to nga kita karon mahibalo nga atong higayon na nga kinahanglan siyang biyaan. Kay tungod para matuman gid nga siya himo nang sad-an, siya na dili na matarong sa tubangan sa Ginoo tungod og alang nato. Ug mao nang tubag sa maong pangutana mga igsoon. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.